Guys, nauli nami guys. Kumuha ko sa family house si Dalton na to. Musa kami truck. Sakay mi danas likod kay maghawlog bagaw unsa. Ag kami adto mi sa family house magdun ag hipaw. Cafeteria tos konset la ko na sa kailan. Likod sa grabe jud. Sa kunot nga mag-break na nga na. Likod mo ba daw? Unsa pagkaga Tiyo baga tukas likod nga mag-ugo ka. Gang parcel guys kay importante na trabaho na narong adlaw kay namo ko na deadline mga PR package ba. Dali ra kanay tungtunganan. Pero sa libatang ihagkot sa PC. Wala may motor guys kay huwaman man. Nain max maglak ko sa limoda kag man na kay bistiri dagko kag grebe gamay. Kay nabuhi sa mi guys mga kadurmi kay maghaul mit baguron. Dia ang kauban nga pahinante. Ay sadag. Deh, mamutilya taron. Mutilya na pud. Jahay mo area asa man ka nga area ato man tagkuan area to pilar. Ari kas kuan buena swerte ikaw kan sungay. Sungay ko. Ang si Tere ato na sa kuan bagong bayan. Sabas. Dokoy amay dokoy mo man itiglok do. Napamihaw lon dokoy una. Magaw sa mes lundag. Kami diyor. Ngani dai ni. Awit na namin kay delikado dai kata kinabuhi na dito mangawit. Wala para mo sa tadawon. Kamu na diri. Kalibang mo kanina. Nga na ba guys, kalibang ni ron. Dai na trust me guys kay to ara mga gianan dito. Kuya mo atras na ino. Aray. Reverse. Video guys ah. Guys, dim dai lalim magpahinanti guys. Uy, di dai lalim dai. Lupat man ta dali di ay. Pinaan, labi na ko. Pisos pero sip. Abot na mi guys. Sagdira man kay magdungag ra mi tumig. Pau. Para sa kito gani ang kamot. Nay, nagpahinanti mi. Mangga inyan minggo na. Di nay ko anak nay ka biyabas. Biyabas. Ya, sila. Muramig kuan. Bila. Paman. Kada imong kuan. Bayad ko pras. Bila. Ko pa na sensiyo. Kami sensiyo. Mana ramen labilis puhunan. Pero sensiyo? 5. Kamu rin pa sensiyo. Sama na namin sensiyo. Mamoram ni. Kinahanglan inigbalik ni mo na Jis na. Amping ha, amping. Good morning, Ma'am Florami. Okay ra ba gamiton kada adlaw ang suki sunscreen? Oh, okay ra jud siya. Kinahanglan rita mag sunscreen kada adlaw no kay aron maproteksyonan ta sa init. Kada every 2 to 3 hours na gamiton ug na ako sa gawas pero ug nara ko sa buy once a day ra ini ra magligo. Temporary ra man. Oh, temporary ra jud ni siya guys kay ngano? Sunscreen ra man ni. Protection ra ni sa init pero ang nakalami lang is naa siya instant whitening nga effect. Ug pareha mo na ho nga ganahan og instant white pod usahay kay na may time nga ganahan ta. Lami ni siya kanang nakay mga event ba. Napay time nga ganahan ta puti, napay time nga di. So ang nakalami na is nasa instant white nga effect. Pero sunscreen ra ni siya. Di ni siya ingog inigbutang nimo puti na gud ka forever. Inikaligo nimo mawa gud ni siya. Kumbaga protection ra ni siya sa init. Ja ila lang gibutangan og kuan ba. Kanang whitening nga instant. Manang inigbutang nimo maputi ka. So pareha ka na nga ganahan og ngani. Nara na nimo mupalit ba ka? Ako na magus igor ako nagpakita ninyo sa ang mga gigamit. Kaya daghan may mangutana, may pero may naputi lagi ka. Nga kay ako mo rin nahon ra man jud ko. Mo ra na gigamit kay na may time nga ganahan ko mo puti, mood ba na depende man sa taang mo, di ba girls? May time ganahan ta mo puti. Instantly, lisod ba dyan magpaputi karong panahon na nga di ka makainom og mga medisina. Lisod ka dyan mag-inom-inom. Uy, lahat pagkag mo puti ka, sometimes di pwede pagkag mo gamit og ngani. Nara na nimo ako na yung nga pag ingani oh. Katurang pareha na nga ganahan, oh, di ba? Ako kay ganahan man ko, di gamit ko. Uy, wow, alam niya asud ana mo guys, nawa. Nandam ni mother. Ha? Pinalit ni Terry guys nga kan, gagmay nga sa padan ta. Buwad, mo ni kaundoy nga balik janay. Madyo po. Maniot to ta. Sige ba, kami kalamig sa suwa sa pajan ay, bisa maligi sa may nanikap na ni nay. Ada ke to Terry. Kuan siyang sa pagkama nagmatoy. Kanin nga dani tay. Nagmatoy man. Pajan gyapon nga bulinaw na. Pajan gyapon. Dagat man sa pajan. Pajan gyapon dam. Gamay nga sa pajan. Hindi sa pajan nga tugnos na. Ang og isa did okay ba si Ja? Okay ba po si Ja? Ha? Kay, aras ka nice na. Available is na sa TikTok shop. Guys! Diba? Nastiri talaga edit. Mo kayo so ako edit
Sama po. Ay, sa ato na uri sa dami. Hiling. Sus, sa ano. Totoo naman ka. Di amay ko ang guys, di alubay. Muna yung gililisan na nang. Okay lang naman, tapos doon rabi ko sa mga pao. Nay, bilang oras at pao ay maluto. Kamu ka doon sa pao, Nay? Ay, lugay mga isa ka pagkaan daw, di ba? Ah, di ba? Rin, muli ba sa kung nga po. So, anyway guys, balik sa ta guys. Kikipahid blood sa kong tiri dito, di ba kay? Nakapahuwa na tayo pangasaba na ni Jack. Kaya niya ito magsibuli. Ano ba ito kasawa na ba namin? Sige ito pangasaba na ni. Parang sarap ito ba siya ito pangasaba. Mga pagani pagsugod ni Jack paninda. Bukod ito tawa ko rin yung padaway. Halin na, may halin na. Kalisunod ka ng post. Wah, pag na mag-edit. Edit pag ng video. Ano dito pang bull? Ano mga guys? Buwan po ba guys? Nay, bursa-bursa. Oh, wa jay likod-likod guys. Pwede mo kumutamay sa mga product guys. Kaniwa po ikatamay ni the super. Ikaw, Nay. Nja, lig ano? Kami na, Nay. Ito, di ba bugtas te? Ha? Di ba bugtas? Ay, tanaw na to. Di, dang, lig ganda ha. Tinahe? Pero, karga, nini mo rin mo. Mga 20 kilo pala daw sa bugas. Siguro na ni mga capacity na ni mga 5 kilo. Pero dugay jud imong gusto jud imong bago dugay mga ano pud pagdagan-dagan na tanang ibang business pa yung tigay mo sulok-sulok. Magadaw ko mag-video yan na. Oh. Kuha ko guys oh. Nani sa TikTok shop guys, gibuhos na rin na to kasi mo angay mo. Nice ba jud sa labi na magpasik. Tama nang saktuhan sa mga Pasiksi ka or ganun sa simple ra imong damit na tanawa oh. Pwede naman kung musuot og mga ingani kaya na mag-eleksyon. Pero ang kuda nimo bukar ka. Suot ra ko. Kali mo magkuha ko makabutar siguro party list kay wala na masidi na kay dali na ko. Isa naman ka party list, di ba? So available sa TikTok shop guys, matudgod sa kog lubi. Kay arong matulin ta kay magaang na pa madugan ang trade ko mo mukha na ba tundod pa sa rabang taon na ni biyahe sa taman dito na yung pa. Kay matudgod sa ko kay maghimo sausawan. Ay balik naman sa iyo. Kamay pila man sa kamay daw. Wapo ka masayot. Ini guys, isa po di ka famous nga microphone sa TikTok. Need ni nato mga vlogger. Namo ko lang microphone pero kani labi mo gud siya kay agad sang porma ba lahi ra sa porma sa ang nga usual nga microphone. Tanawa ko na ida ko na arang inita bitaw nay. Tagdira kay nag-taste man po ko sa ang kuan katong may sunscreen. Na. Guys, this is the TNW wireless lavalier microphone. Atong suwadyan og maadyo ba ni. So dali ko dapat kay maklaro. This is without the microphone. Ingani tingog ni singkit nako. And of course guys, this is with the microphone. Pareho rag ang volume sa tingog ug sa ganina, pero lahi ra. Anja pwede pa ta mo atras gamay bisag ladyo nako ang tingog is kay baw ko maklaro gyapon ninyo ja. So wadyan pa na jud mag-vlog unjag di ko mag-microphone nga darhi nga distansya og hani ba jud mas maadyo ba jud na or mas maadyo wa labi nag mag-vlog bitaw kag nakay gustong ipakita. Ja kanang magsuri-suri kay ana lami jud og na ay microphone. So I try na to agwa adto nga dapit. Pag microphone na, narada na silo basket. Guys, kita ba mo? Paliot ra ko sang camera kay. Masigo nagkagod na ko ruby. Gay. Hindi man mo kaguran na nga mo magdinubo na mag na magkagod. Nagkagod ko ruby guys kay maglatik ta karon ato ng atong aparisan sa ato ang tao. So makatingad na ang kamot pikas na puti rin pikas ug kari brown pikas ko sa sunscreen lotion. Ta lagi ko kuran ro na kay ra kahait. Di pwede magpahabol-habol si manang ukukuran kaya may gusto yung suman. May kabuktutan sige kulkul, hindi kabut. Ini magawang ilag ganina nasakit ni ganina sa sige kurap-kurapit sa kuan. Rak, narusan eh. Tara ka muli sa pagsakay. Araman din lisura hindi lali magpahinanti. Kabunog man. Nay mader. Kananay pila ka kuan ang ibutang daaning kamay. Oh, sini din kamu talaki ka mga walang lahat. Nagisi-gisi ra. Ising-isi ra mas manang katawan ra man ta nagkadusingan ta ganita. Ising-isi man nanagat kay manuko man na pakuanon mo kuni jag. Uson jay balik jara pa. Bahin to salin manang. Kanang tamo to imong na hawa diha. Ngano ba mamilpig. Kamera kamay. Pila na gamay ra gani nang wala to ilat ti. Gamay na gani nang ano. Giri-giri. Gamay na gani nang lubi ako utong pa.
Saan? Mano nang sure dyan. Anay kasawsawan. Paglatik na na. Pagkagod gani guys, unahan ng kilid. Ganapan pagkagod unahan ng tengah. Isod na kuturong pero pagka kilid at tengah upaw na. Kilit mag-unahan. Tanong sakto lang gado. Anong balance ba? Ano, hapit na. Iwa pati ay, hapit na. Kaya nanigawas na dyan pagka-uili. Ikaw na, hindi na ka makakudkudang. Okay. Karastiri ba? Ay, maka-aksihin na lang ang baga. Alam, 4 minutes. Dugay-dugay paghampag-pagkod. Dugay dali ra. Kaya na po may susunod. Tanaw guys, ang gitis, guys, ang kadong singat, guys, ako natutunan. Hala puti lagi siya. Na palagi. Hay na sa lusun na. Itong sunscreen lotion lagi. Na puti na ra putos lubi. Pero di mo karasan kay basa ko na si Jay mong yanaon mo na matangtang pak na jud mo. Ug basa na ko pamahara imo mo pagkriskirison di matangtang ako mamulong las na ano. Ug paningpin ko ato pasagdan. Palitan na ako ha. Na buto. Ano ka na Ito may? puli na rin sa likod. Asuki mo to. Di ka sa awala pa nang. Pagar ka. Na guys, samtang sim sa liba po Korea mag-unboxing ko. Daram dana. Dapat lagi. Lamat di ayin nang maning from Bayabas. Kaya ba andun man? Kuya pag kira-kira na mayor kay para mag-pag. Tawag ka na ano eh. Dini po! Surprise! Uy! Pinsan Wow, ka na. pinsan man. Wow, halabi sa'yo. Mani. Why? At ni ka na dyan. Medyo lang din nilagat kay parang sulit ang pagbubit-bit ang lato arba. Sige na nang. Kumutasan na kay gang ko nang inig kumut na nang inig na wa na ning cutics to ana sabaw. Takang pawo na. Jakan na to si ring. Wat kaninang sa imong pananaw nang. Kahit magunang ni pilit na nang. Na, nang nipisa man bong gamay sundang. Gara guys. Nang basiganahan ka mo puli na lari sa trabaho nang. Bagajud mo yung mga kaluoy just enjoy igsuon. Pasagdan ra man tanin jud ari. Ako pa'y nangitag pao para natay kanon. Di pa jud mo mutabang daanig tagtad ako pa jud preparasyon. Mas manang mo man tay panganay ag kamanghura na noy paadtos gawas para natay kanon. Ang panganay man unta mo mangitag kaon sa pamilya. Panganay man unta mo na responsibilidad na imong manguhag pagkaon. Hapit pa kuguk dadaanig banakon. Ako pa jud patagtaron. Way mga konsiderasyon. Ako pa palutuon. Ako na gani-dani nangita para natay ka panihapon. Ja, katakatawaan na ta. Katawaan na ta kamo mga maguwang di mo mangitag kapanihapon. Ako pa jud injo nga kuanon nga. Pamuli sa dili tatong kinabuhi ug napaakan pa kus banakon. Adyo pud kay wa na tay ngawkaw. Manang. Na may siguro daghang pause injo manang dito side sa imuhang bana manang. Diyan mo pa kung gipasagdan nga mo abot ko gindulman. Naaman day injo, na ninggawas ra di ka matuhuran nga naaman di ay. Grabe katawa. Nani abot pa ko sa gindulman og pangaw ka og nabay pao. Naaman di ay. Mayor gani. Mayor bagjang tong ila. Gusto kang mapatay tag kumaut. Gusto siguro kung mamatay mig kumaut. Katlan. Pao ba itong bagjang mo to? Karing tundang ko sa kano. Kanang dako nay kay brad di na ni matabang nay. Ha? Ako na po, baby. Oh, ngaju kaning presenter ka dang. Naghuwat jud kog nay mo presenter. Salamat sa Ginoo. Meron ako naman. Ay, salamat na way batasan ako ra gipantos. Ang bati dia. Kana sa ipakpak nay. Wa gihapon dag bintaha pa na no. Nagtaas ni sa tundas. Agbilat nang ha kay basig maswapo sa kamera. Pasunis. Bito joke ra bito. Wapo no. Para pugad ni klaro. Pughad ni kay pughad ganis nang wani nga. Tay sinta na to. Pao pa ni dyan. No, grabe pughara na no. Bili ba dyan nang waning dyan lagi na kami na hanghang na minayag siya kurakurab itras bagon. Kago na. Dahil may tatay, nagkuan may anta ka. Nagkibing mo. Na, 5 ka gamong gibaklay 8 ka kilometro. Bangahal lagi nay. 8 ka kilometro na dyan kami nagkaligid-ligid na kamulisan nas undo kay ang kiang grabes nang waning kurakurab itan ra magbagon. Bakilid pa dyan. Lagi. 60. Sinta kapin.